Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Tinod na ning. Bisa kung sa pagka maayo sa imong gibuhat, no? Nagyapoy mga taong masinahon. Mao. Kining silbing. Ni agyo ko karon puldo. Kay gusto ko mangutana kung ni aba uban ninyo ang ilang anak ni Rufino ug ni Ason. Si Dana? Oh, si Dana. Silbing. Naaba siya uban ninyo karon, ha? Bay puldo. Tubag ako. Ni aba si Dana uban ninyo karon. Maulagay. Oh. Kuan, nganom day unta, toning. Kuha ka lang kining silbing. Gusto unta kong makakita niya. Kay doon ako importante kayong toyo. Maulagay. Okay, buen alguno. Sige, dali. Kuyog na ko kay niya Luyo. Silbing. Kadako na ni mo, Inday. Nainomdom pa ka na ako. Murag, nakapamilyar ko nimo kuya. Ay, si Manong Turning ni mo, Inday. Silbing. Suod kong higala sa imong ginikanan kaniadto. Og, ako tong dakong masakitong kaniadto, day. Nga, gitambalan sa imong amahan. Oo. Murag, nahinumdum na ko. Katong nagpatambal sa amo kani ato nga, naglisod na og lakaw? Ako ang kanang oo, day. Ako ni silbing. O karon hawaan na. Maayon ako tungod sa imong ginikanan. Mao ba noy? Salamat sa Ginoo. Salamat sa day. Dako na kong kalipay nga nagkita ta pagbalik. Iha. Silbing. Usas akong tuyo kung anong ni ako, no? Habin mo. Gusto kong imo kong tabangan. Ha? Sa unsa noy? Kuan, silbing. Ang akong apo, dakong masakiton. Ug matod pa sa doktor, silbing. Milagro na lang sa Ginoo ang makaayo niya. Pero, noy, nganong ako may imong gipangayuan o panabang? Tungod kay silbing. Ikaw na lang ang bugtong kabilin sa mga Ibara. Ug dako ang kong pagtuo nga makatabang ka sa akong apo. Silbing. Nahibaw ko nga naa sa mga Ibara ang hiyas nga makaayo sa parang matang sa sakit. Pero, noy... Utang buot, Idana. Silbing. Tabangi ang akong anak. Maluoy ka. Di pa mi andam kung unsay mahitabo sa among apo. Tabangi mi nga maluwas siya gikan sa kamatayon. Papa, natuman na gid ang imong mga damgo para nako. Uban sa akong buotan o gwapo kaayong bana. Kumusta, Papa? Congratulations inyong duha. Nalipay kog dako nga ni amo karon dinhi. Di ba misaad man ko nimo papa nga muhapit gid mi nimo karon human sa among kasal? Salamat gyud kayo ninyo. Ronnie, Papa, salamat. Pabor nga akong ihangyo nimo. Intawon panggaang akong anak. Og ayaw intawon siya pasakiti. Papa, sangan sa gugma akong gipanumpa sa langit o sa yuta. Nga ako kining panggaon si Leslie hangtod sa kong kamatayon. Papa, wag gyud kay angay kabalakan. Tungod kay gipili nako ang lalaki nga tinuod yung nahigugman nako. Og ako sing higugmang tinuod. Papa? Papa? Unsa na itabo? Pa! Nelson! Nelson, tabang si Papa! Nelson! Pa!
Ngano? Ang doktor! Asa ang doktor? Nurse! Nurse! Dinhi di ay si Turning Puldo. O lagi, dinimak. Nagkuyog sila ni Idana. Uy, kanong wa man mo kuyugi si Idana? Mao lagi. Kuyugan bitawon sa tunako pero di-insister mangyod siya nga siya nalang kuno dito. Pero misalig masag ko kay maayo man tong taos Turning. Asa man din na nagpuyo si Turning karon? Naman ko nagyapon sa sila sa lumdog imak. Pastilan, Puldo. Mulagi. Unsao na lang kung maayo ni Idana ang apo ni Turning. Labing siguro, mubaniog na sad ang mga isyo ini. Ug mailan na sad pagbalik ang mga Ibarra tungod ni Idana. Mulagi. Sa tinuod lang imak ba, no? Ako ba yung gitumar ang lana nga gihatag ni Dana nako? Nikaan ba yung akong pamati? Uy, No. Nga nawa na tong mga banod sa kong bukton o sa kong tiil. mao ba, Puldo? Mulagi. Magyap. Musok mat ba ya ni kadaw. Oh, bitaw. Mulagi. Pero ambot lang ka, ha? Ako pa ning obserbahan og pipila kadlaw. Kaya ako bitaw giswayan og pisol-pisol ang akong bukton. Unya, Wala mo ko batiyag kasakit. ay maayo. Maayo noon kung mauna, Puldo. Mulagi. Pero ako pa ning palabyon ni si Manaha. Ay, bitaw. Mulagi. Kung di na gani di mo sakit nga akong mga kalawasan, nagpasabot lang na nga epektibo yun ang gihimo ni Dana nga tambal. Bitaw. Mulagi. Malipay man tuod na ng balita, Puldo. Pero dili ginato ikalimod nga bation sa gyud kabalaka, uy. Kay unsao na lang kung daghan ang masayod nga makaayo gyud og mga sakit ang tambal nga gihimo ni Dana. Mulagi. Muna ipagayin nun, Mak. Nga wag yun tayo mahimo na. Bitaw. Mulagi. Tingali, tawag na yun na sa panahon aron daghan sab ang matabangan si Idana. Kumusta naman taon si Sir, sir? Lisod na kayo ang kahimtang badong. Ay, Maglisod siya sa pag-istorya. pastilan. Kaluoy in town. Mauna ning akong gikadlukan. Mauna ning higayon nga akong gikadlukan padong. Murag di ko kagwanta nga magtanaw ni Papa nga ningon siya niya. Gibati na ko ang grabe niyan pag-antos karon. Kalma. Kalma lang, sir, kalma lang. Paluoy lang ang Ginoo padong. Dili lang unta siya pantuson ug maayo. Sakti lang, sir. Naibaw ko. Dunggon sa Ginoo ang imong mapag-ampo tungod kay naibaw mo siya. Kung unsa nimo kapinangga ang inyong amahan. Nelson, Oh, Leslie, ngano? mulakaw ko. Ikaw na may bawa ni Papa. Kung sa may mga kakulian, tawagin lang niya ako sa kong phone. Asa ka pa ingon? Manlakaw mi ni Ronnie. Basin og usa ka semana ko nga dili makabalik din. Ha? Usak si Mana? Leslie, huwag ka ba magtanaw sa sitwasyon ni Papa? Unsa may gusto nimong buhaton ako? Nga magyampungad ko din nga wa ko himuon? Ug usa pa bag-o lang kong naminyo, Nelson? Mausap ta sa din taon ako sitwasyon? Sa ato pa. Mas mulabaw ang among pagsabot nimo kaysa sitwasyon karon ni Papa nga nagginahanglan kayo siya nato. Makasabot lang na si Papa nako. Wa gyud ko makakita og pagbati gikan nimo, Leslie. Sa pagpangga ni Papa nato. Ingon ana ang imong ibahos niya? Nganong lain magkikitag sinultihan ako, Nelson? Unsa bay daotan nga akong gihimo nimo nga init makikagdugo diri nako? Ang ako lang, Leslie. Kasi Papa kanunay mangita nimo. Nagkinahanglan kayo siya nato ilabi na nining lisod nga sitwasyon nato karon. Dili na ako makiglalis pa nimo. Basta tawagi lang ko kung unsay mahitabo. Ronnie, let's go. Magdali taron dili ta maabtan sa bisit ining baya. Buang kini babayana ra. Wa gyud batasan. Way huna-huna. Unya, kumusta man ang bata? Maglisod na gid og lihok, tiya.
Wa na dawatal sa ospital tungod kay wala kuno'y chance nga mabuhi pa. Uy, taon sad no? Unya si mong paminaw maluwas pa ka siya, Idana. Imo man ka siyang gitambalan. Kung sundon lang nila nga kung giingon, posibleng maluwas pagid ang bata tiya. Unsay buot nimong ipasabot nga posibleng maluwas. Wa pa day kasiguruan nga maluwas gid ang bata. Bisag sundon pa nila ang imong gitugon nila. Masaligon man ko tiya nga maluwas gid ang bata. Kay ang akong gihimo nga tambal, mausab ang tambal nga gihimo nila ni Papa kani adto. Mo lagi. Ayun na pagdagag pangutanda na mak. Iampuin ho na to nga mamayo ra nga po ni Torneng. Bitaw. Mulagay. Ang ako man lang god, gusto lang kong maniguro kung unsag yun. Kay lisod na kayo nga mihatag kag tambal nila unya ikaw may mapasangilan kung dili maayong bata. Dako gid ang akong pagtuo tiya nga mamaayo ang bata. Mayo! Uy, Ida na may bisita kay. May hapon! Di mo sa ruman niningil Uy. tingog. Oy, Badong, ni Amis Loyo. Dali, dali. Pastilan! Badong! Ikaw din na Badong. May hapon niyo! May hapon sa Badong. Imak ni Puldo! magapon sad buds. Mulagay. Kumusta Badong? Kuhan ka lang. Ay! Okay naman ko na eh. Nianhigi ko kay. Gimingaw ko ninyo. Labi na sa inyong gwapa kay nga pag-umangkon. Nasad. Unsa may gede tuyo ni mo dinhi buds? Mangulitaw kang Idana. Di pa. Nang imakay, di pa. Kuhan lang na nagiting to know each other pa man ni. Jaw, tingan. English ka pa diha. English ba pero nakalison? Usa niyan Badong. Nagila na lang oy, nagila. Anak na lang. Nagtubay to pa ko, nagduduha ko. Tubay tupasan. Na, ayaw na lang patuga-tuga Badong. Kung naakay plano nga mangulitaw na ako. Kay, wa naging ko'y plano anang mga butanga. Malagay. Bayno, mak. Ay, si Bakbak. Ang dami ang pagkaon sa Badong. Ayaw. Di pa. Di lang sa magdugay. Yaw. Alam na Badong. Ako naglibog ako nimo. Pansik sa kagag tirada niya. Sige kag pangikap sa kulubos. Sige pangumot. Bisag mainom ko na, paminaw ha. Bisag mainom lang ba? Okay rin nimo. Bili pa daw rep takyan nung taga-daro. Binabiyaan daw na mo din eh. Kay na magkuha sa kundre. Mak, pagkuha itong mainom para pa daw. Sige. Dito na. Kining wa day kay gihimo ron Idana. Wa naman Badong. Ay, tuod. Kumusta na si Sir Perfecto? Ay kuan ka lang. Mao lagi na problema karon sa tanan. Nag-uol kay mi. Labi na gyud si Sir Nelson. Pirmi siyang magbakho sa kaguol. Tungod sa kahimtang siyang amahan. Yun na, wa ba din mo siya patumara sa tambal nga akong gihatag nimo? Pasensya na kay Idana. Wa mo sugot si Sir Nelson nga patumaron atong imong gihatag. Nadlok sila nga basin ko no musamot ang kahimtang ni Sir Perfecto. Mao ba? Pero hay kay maayo Ed. Kung ikaw mismo mo'y makingsulti ni Sir Nelson, aron ikaw mismo mo'y mo pasabot niya sa tanan kung unsa ka epektibo gyud ang tambal nga imong gihatag nako. Unsa may himuna-huna ha? Idana? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!